Mga kapuso, sa lungsod sa Gindulman, makita ang labing taas nga Christmas tree sa lalawigan sa Bohol. Ang mas nakanindot ni ini kay mga stuffed toys ang sagad gidayan-dayan nga ihatag ra usab pagkahuman sa Pasko. Niya ang report. Sa tanang mulabay sa lungsod sa Gindulman sa lalawigan sa Bohol, way ni usa kanila nga di madani sa nagbuntaog nga giant Christmas tree. Gihulagway kini ni Mayor Ben Balo nga labing taas nga Christmas tree tungod kay may gihabugon nga 65 katiil. Gawas ni ini gidayan-dayanan usab og stuffed toys nga sa karon lang miabot na sa 1,650 kabuok nga gipaabot nga mas mudaghan pa. So makita na to ang giant Christmas tree minsan og adlawan attract siya tanahon tungod kay naa siya sa corner sa munisipyo niya dapit sa highway niya colorful ang mga Christmas tree, so ma-attract yun ang katawhan kung malabay sa Gindulman. Mas nahimong mabulokon og maanindot ang giant Christmas tree panahon sa kagabion. Ang giant Christmas tree nahimong atraksyon sa mga tao nga mutuyo lang og bisita sa dapit aron mo relax og magpahuway. Gawas ni ini naputos usab sa dayan-dayan ang munisipyo nga nakadugang sa kaanindot og mas nabatyagan ang diwa sa Kapaskuhan. Mas excited usab ang mga bata tungod kay sa Enero 6 ato sa traditional nga Three Kings iapod-apod sa lungsod ang mga stuffed toys. This is the nicest and the tallest Christmas tree I've ever seen in the province of Bohol this year. Aside from it being tallest, this is the Christmas tree with a purpose because of all the toys that you can see. Gawa sa giant Christmas tree, aduna usay giant Belen nga mamahimong magpa-picture tungod sa ka-Instagrammable usab ni ini. Human sa tanan kung paminawon nimo nga gigutom ka na, ayaw pagproblema tungod kay lamian nga mga barbecue ang mamahimo nimong mapaluto. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.